Guys, welcome to my channel, Mama Dils Vlog. Karon guys, ayo ko sa hong batong kay na may mag-evaluation karon sa among purok. So, akong ayuhon kini guys kay aron wala pa man po tugay mga buwan sa September igo po na siya nga mamunga. Ug mao ni siya guys, batong nako. O dako na nya tulo ni siya kapunuan guys. Nasya gaman ako na siya bye bye karon napod na siya mao ni akong gagama nga gihimo nga bye bye niya karon guys nga hang kamote gusto ko na ako nga ako nang kuhaan kay siguro nana na siya mga unod ni akong kamote guys. Nagsagol na siya sa batong kahingkatay naman ang kuha niya ang kamote niya na siya guys. Dire ako ni siyang kuhaan karon kay nakita mo ko ni guys nga nanay unod. Ayun na lang makatilaw ta og gamay pasin po og dagko na niyang unod. Sige karon guys magsugod na ta og pangamuti. Ani guys atong testingan eh. Guys, yeah guys. Na ko'y unod nakita. Guys ay unod guys ay gamay raman. Yara guys unod gamay ramahan guys. Guys, anak ko guys. Uy, di ada pud guys Gamay na. Gamay pa magunod guys. Oy. Guys gamay. May uban punuan ini.
my God. Thank you. Ayaw lang ni masaksak. Isda na talabas na pulingan alabas na pulingan. Good guys. Oh. Wow guys. Go guys. Oh. Yan ate. Kamay nakuha. Huwag naman yung kwaon na lang ni guys. Okay. Huwag kayo silang ayo. Guys, so ako. Nakita mo na guys, oh.